Gipalig-on sa mga personahe sa CDRRMO-General Santos Rescue, kauban ang Logistics and Finance Team, ang ilang kaandam, panahon sa emerhensiya, pinaagi sa gipahigayon nga first semester simulation exercise sa Kiamba, Sarangani Province. Ang aktibidad kabahin sa padayon nga Disaster and Emergency Management Skills Enhancement Program, usa ka strategic initiative nga gidisenyo aron ma-evaluate o mapalambo ang operational capability sa mga emergency responders sa Gensan. Tinguhan niini nga mabayad ang ilang abilidad sa search and rescue, medical first response, logistics coordination ug incident command systems. Pinagi sa realistic nga mga senaryo ug hands-on drills, nagsilbing ang pagbansay isip vital platform aron ma-assess ang kaandam sa pagresponde, mapalambo ang inter-team coordination ug pinpoint areas. Kini nagpasabot sa walay hunong nga pagtutok sa team aron mapalambo ang kultura sa kaandam ug kalig-on sa pag-atubang sa mga hulga sa kalamidad.